kay maayo Radyo Mandong Sige. kung kining imbestigahan daw sa Senado ang war on drugs ni former President Rodrigo Duterte. Investigasyon ang himuon sa kay- Senado? Niingon man si Senator Bato de la Rosa ay ako nalay manguna ani sa investigasyon kay sure ko nga mutambong si FPRRD. So, ang imong panggutana sa kuha karon kung pabor ba ko? Pabor ba ka na Radyo Mandong? Ay, natural! Ay! Pabor man! Pabor ko nga kanang patambungon si Digong kung na mag-imbestigar ang kining Senado. Nga naman, day, kanang, huwa mo na ko itong giingon nimo nga si Senado. Di pa siya. At least nananghid. Huwa man. Okay ka. Nananghid man. Okay ka. Ayaw pag ana, kay sunod kay maghuwam ka dako, di pa ko mahuwam di mo. Yes. Kanong nisugot ko nga patambungon si Digong. Or maghilusad o war on drugs. Mag-imbestigar ang Senado. Ayun ni Mangkot. Kung ang komite ba ni Senador Bato de la Rosa may bangulo sa investigasyon. Yes. Okay kaayo. Ay! Ano man? Kana klaro gyud ang wala gyud na script. Ako Radyo Mandong, dili na ko uyon, no? Nga imbestigahan pang war on drugs sa Senado. Kung naa may problema Radyo Mandong, ganong iagi pa nagsamok-samok ka na Radyo Mandong. Kung naa sila gusto ikaso, og naay igong ebidensya, dito sila sa korte na diretso. Abi manggod nimo dire. Wa na. Kapoy-kapoy kaning Senado, kadaghan na naglisod karon diha niya. Kining issue sa war on drugs sa previous administration dai. Gihimo na ni silang capital aron daoton ang kinibitaw kanhi administrasyon. File may publicity but ipla ko ipasabot. Now karon og maghimo og kinang separate investigation. Ang Senado, well, very good kaayo dai. Para nga makabalanse ang atong ang bangga kaigsuonan nga katong nakadungog sa investigasyon po sa Quadcom Control Committee. Mukag og sa investigasyon direct nga himuon sa committee ba ni Senador Bato? I doubt. At least matimbang-timbang. I doubt. Kinsa Radyo ang Mandong Malaysia diha. nga sa tawag na ka na mo lahupay pa ni nga kuan ganing mo prospero. ganing war on drugs nga investigation kay wa pa man gani na humanag sa pogo sa unsa pa nang mga giimbestigahan karon unya magdugang na pud sila aning lain na pud nga issue Oy, na kamaturan naman pud ka. nila si FPRRD Kamaturan ba ka ang kamaturan ba kay katong nasayon man ta ng war on drugs Radyo Mandong ni FPRRD nga miubos ang crime rate incidents ni adtong panahon ni FPRRD niingon pa gani ang DILG ni adtong 2022 nga ang PH crime rates ni ubos og 73.7% in 5 years under PRRD. Dako gyud og tabang po niini ang war on drugs Radyo Mandong kay sumala pa sa mga eksperto kung dunay mga krimen imo man gyud na ditong ay kini kuan gyud ni siya nagsumikad ni siya sa illegal nga droga. Tungod sa kawad-on, tungod sa epekto sa kining nga mga illegal nga droga nganong ang mga individual makahimo man og kining mga krimen.